Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, wala hindi saligan gawas sa akong kagwapo. Imo na asawa. Mao ni nani liwat. Nindot sa breeding ta ano panaway. Pasalamat mi kuan Dr. Bilo. Ikaw ni kani nag-goal kani. Ano man nag-goal kani? Nag-goal siya ano. Naunsa namsag ka? Nagsige na sa kagunahuna ni Shano? Ha? Ikaw ay magsige na lang kagunahuna anang Shano. Ang ako ni mo no? Imo na siyang wagtangon sa imo unahuna. Kay balo ka magsige unahuna anang Shano, ikadugayan mahigugmag yung kaana. Kasi may ka na makikisilingan na ng traidor. Oxygen. Pagana, oxygen. Kaulian lagi. Ay, salamat. Ba, lago. Balik kita yun. Brad, pasalamat ka lago. Wala kang lagom. Yes! Dari man. Wala kang lagom. Subagayog pa lang eh. Ha? Pasalamat ka na ko. Wala kang lagom. Pasalamat! Nagahiko ka nyo. Hiko. Nana ka nyo kong kiyapos. Ah, ikaw mo yung unang nagapos na mo? Oo. Nabali man ni kami. Inga ko na si Tarzan ngay pahipos ni. Oo. Pasalamat ka nyo. Wala ka mong luspat ka. Wala. Brad. Ya, Mamma Mia. Oy, Nika. Oh, Dad. Oy. Ako mulakaw sa ko ha, kaya atong mga silingang bago, ato na ako sang gawason, ha? Ikaw ha? Hinibawan ako nimo ha? James. Oy, good. Kamo din na sa mo ni Ninyo. Ninyo. Oh. Ang imong ate ha, bantay ha? Basig na imong lutawan na dire, kay ba bagwar pa ta din eh. Kinsa mo sa mamisita na ko, Dad? Uy, Kuya Clint day. ala, amigo ra mo good me. Di man. Laki igo ng amigo. Ang eye to eye contact na ibaw na ba ako ha? Ay ko ninyo ko katiguang na ko na ibaw na, di ba? Di ba James? Ala, wala ra jud to, Dad. Ikum dod. Sakpa na Muna. Itabang tatanaw kay kani atong sige, dalaga nga gwapa. Liwat sa iyang mga gwapa. Di na to kalikayan ng mga babae karon. Daghang mga kuan diha, mga irin dong ninyo ha, imong ate bantay ha, kay mulakaw sa ko. Kay kining atong lugar, ako sa ning aswituhon kay magpapabayat din eh. Di mangpanya ka. Dili, ako sa tanaw. Mao ra man ning barangaya baya, tara man yung balay dito sa unahan. Kanta, Dad. Ikaw no. Oy, James. Ay, sige ko. Ikaw ba? Ako rin Di ba ba? sa una kanang kanta-kanta makasagamay pa ka? Uy. Murag lami mo kag tingog sa una pa karon. Sample dali ka yun. Naarabay gitawag namo diri nga na may mag-singing contest. Papilo niya tika ha? Sa mga kanta ko. Pasampuli ko na ko tingog yung Sample, tingog pa gyapon. Barog. Kanta mo sa una ko. Saan to? Baby lock the door and turn the lights Sige. down low. Bebe, kami na to. Nindot kini mo tingog anak. Nindot kag tingog sige. Gani sampuli. Countis. Sampuli din, go. 1, 2, 3, ha! Baby, lock them doors and turn the lights down low. See the music on that song. Tanawan na ako. Ayaw ko rin mo. Dili.
Ang tingog nimo pang bedroom voice. Bedroom. Muna gitawag og kanang parang cool ba? Muna mga tingog og DJ. Kanang mga mabalita sa radyo gani. Sige, sample mo, Oo. DJ. Oh, ang ato mga balita karon bahin sa kwarta. Oh. Sige lang dong. Okay, maling lingkod, maling lingkod ka. Magdugay. Dong ninyo ha. Imong ate bantay eh. Oh. Ah. Ato sa ko. Sige. Sa please. Bye, Di! Ikaw, ito na ko! Magkakikagnaw. Bye, Di! Ay, ito. Ay, Ano man? ang kay kami sige mig panungog nimo ni Kuya Clean. Wala, ramang ito. Wala mo kung nasukop pa. Ay, pasensya kayo te ha. Sorry di kayo gaw. Okay ra ka, uy. Wala dyan problema. Okay ra ka ha? Ako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Padayon lang magduha diha kay magkuan bakos kusina ha. Ay, tabangan lang di ka gaw. Ay, ayo ara na ka diha uy. Ay, sige. Ara na. Tingnan ko din. Sige na, tabangan. Sa bulan ka DJ. Sa puli. Oh, ya. Ara na ka diha ha. Sige, ano ka dito? Ako lang bahala na Oh. ito. Bantayin na ninyo. Sa maning kuwani. Mas pagod sa kuwani na. Ay, sige, gusto mo! Kanaw! Oh, araw. Salamat kayo ha. Listen to the sound I don't care I don't care. Hindi ko na lugar ay. O yun ko na lugar da kada mga labas kay mga dahon. Uy! Kap! May adlaw ni mo, Kap! Ano sa mas Kap? Uy, kuya mo magkakita na silingan na kita, Kap. Ah, kay namalin mo dia gabi eh. Oh. Namalhin mo? Nagparinubit pag kuskumpay. Oy! Ah. Nya! Oh. Unsa man? Ha? Madato ko lang pagbalhin mo? Ha? Juan. Kap. Kanang Oh. aris ako ha. Ay. Unsa ba? Kara, silingan. Nakinulitan ko nimo. Tupo kang puha ni mong nabutante na ko dire. Sus, guba lang no kung adlaw na ko. Oy, magandang adlaw ninyo ha. Ang mga bagong silingan ako din sa lugar. Magandang adlaw ninyo. Kuan. Oy, Sian! Uy, Ano? basta mo. Ato may nagkap. Mo lang ka mo Ay, na lang mo ka ato kag gisapo to si kap to. Isog kay to dito. Ha? Di, may madto sila. Oh. Ikaw among tuyo. Yes! Dito, bitamis imong balik, pero may tao rito. Mo kita tinuod mo. Manamalin na mi kay girenovate man to akong bahay. Di na mi dinhi. Nabalin na ka Mo na mali. Oy, dai mo siya. Gabi pa lang minamalhin. Oy, mayo ini. Oh. Ato na isulti ang atong tuyo ni siya. Sana, nindot na. Nakon sa man. May ba isulti na imong toyo, oy? Tingod sa diha. Kaya nga nila. Oh, sa tuyo, sa tuyo.
Manguwang ko ni. Ay, Ikaw na po na ituyo mo, di ka mo tingog. Saman. Sige lang, ana. mo kunchum. Nakagimo? Kunchom ba? Costume de Mao na yung sinultian ba sa pangag? Costume, manguwang ko ni mo costume. Nganong ari mo mamunguam na kog costume? Mawa man ko costume. Asa mo dili? Dili kay naamang ko na. Naamang ko na kaingon na mo na hugon-hugon ng maestro nga amo nga nakutlo nga na ako kay daghang costume. Nasa imong wardrobe. Oy, Asman. nay nakasulti na mo nga kompleto kas costume. Mga Amerika, China nga mga costume nga Chinese. China akong gisulti, marpong gibali. Abi ninyo, tinuod na nako dang mga costume kani apil-apil mo ko sa. Hayman. Kanang mga variety show ako nag-apil para lang ko makakwarta. Oo. Kunya kay pandemic naman wa naman ko show. Wa na ako nang gipanglabay tanan. Kanugod! Imo costume gi COVID boss. Wala gipanglabay na ako. Imo na Asa ba mo naglabay ka mong sundon? Dewa na lang iduga ako nang duga. Hay, lagi na mo gina lugar gilabayan. Oh, kana na. Pero Tos karita. Di ba gilabay sa salvage? Karita. Karita? O kaya Sige na siya, no? Kaya mo apil lagi may atong Miss China photo contest. 1 million ang premyo, di ka musugot. Basta China. Miss Miss China. China! Huy, nga nila ako sa suggestion ay. Ay, ato na lang mong kang Kiko Bagyo kay naa sa dagang costume. Kiko Bagyo? Ako nang amiga. Kiko Bagyo, di ko lang Kiko. Kananas barangay? Anak ng Kura, ato anak Kura. Luok. Anak ni Huy, Kura. ako sa suggestion ani ay. Kita maging mapit wala naman yung costume. Wala naman. Costume. Costume. Ang mas mayo ani, wala kita lang choose ni mga abang na lang yun ta. Tanawa ra. Bahala na mo. Isa man ni asa ta kwarta. Ikaw kay mo costume mong gilabay o sama ni mao ni nabili. Oy, mao na Natagal ta. pa bukpilyo ano eh. Ibaw na bayakan ako nga. Arto na ko kay gadali ko. Tayo yung kapitan dito gisako. Ikaw na po nagdali nga hinay kay Basta mutikang. wa ko ikuan naman ako costume ha kana yung Chinese. Oh, Miss China. Ang ganyan ka costume! Ang ganyan costume! Short as bata. Uy, ikaw pili. Hoy, patimag di mo uy. Tanawa! Uto ko ka nagkanguhal ka. Tanawa ha! Sige mo gisgot, mangabang! Bahal kayo! Tanawa ra, resulta ninyo Wa ra. mo ko talang choose. Ning ang malagi magsakusarina ta diha og magtrapal ta diha. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Miss China atong apilan contest unsa mo na? Be, Asa mo kanina ba? Ay, may pamanghuam sa Mikay dito. Oh, si Mikay. Oo. Kana si Mikay, magpahuwam yun ang costume. kay- Daghana. naata ko na hibawa ay. O di, Jubin. Barato ka kay babangan. Asa. Ato tata ni Kap Regina Putot Ibanez. Hala, parang kay luok na siya. Oo. Pero napilain. Kamay kay kantaw na ko kay kakasuhay. Karong niya, oy. Unsa man kasano na to ani? Kana og na pala ni Paris. Maigo na nimo ya piki kay kagnaw. Kagamay ra ni. Oh, gidakuan de kanimo. Oh. Unsa man tani? Oy, mangita na taglain. Daghan pa man doon. Ha? Bagol. Hoy, para madali tatra. Mangita tang lain. Ato na to si Kiko dito sa kwan ba? Pati si Kiko. Aw katong tagalukata. Oh, gato anak. Tagalog. Si Kiko ba to anak ni Nanggora? Ay. Uy. Oh. Uy. Adto na ta mga abang ni Kwan ni Wilnard ba Wilnard? Oh, Ang wala ba? Ay, kadaghan bago natong choices ani ka. Ba, oy? Ato ka ba nga costume uy? Ato ta libi. Pare nako. Libi. Aw. Kuan, tundan. Oh. Ato talaga ma vlog. Silingan man sa Kiko. Ato na doon. O daghang kay tong costume. Ato na sa yan. Oh. Unta na. Dapat ka. Ako yuko. Ako na tubig ka. Di ka kita na. Kita maglaban. Uy, mataga kay kugi. Tara. Brad, Asa mong order? asa ay atong order. Order, ma'am. Oh, kani ako ma'am kanang naikuan kana ako ma'am. Oh, ingana sa tako, ma'am. Thank you. Salamat ma'am. Kana chocolate ako, ma'am. Brad, salamat Brad sa kuan ha. Oh, sige. Salamat kayo ani. Kapa. Brad na nakot. Ay labing maayo Brad. Ato ni butangag baso gamay. Ato ilagay-tagay ba? So, magbut. Naite mo tagay. Ako itagay man. Cute. Ano man dugay mahurot ba? Oh, nindot pa nga no, birthday. Ihad na lang na. Aron hindi mahurot. Ako ni. Ay nani Brad ay. Nanginom man tani. Oh. Ato ni buhatag naknak. Unsa man? Mao gani, nindot sige. pa nga no, birthday. Oh, sige. Be, kamo ko na be. O Ben, magnak na ko niya na inom. Oh, Nya na naksak kay. Oh, makatubag sa naknak. Moy mo inom. Suyop.
Oh, sige. Sige. Sige, Brad. Kasi sabi ko na. Sabi ko na. Ako. Ikaw na. Oh. Oh. Dugay naman tanyo kailan no? Oh. Oh, igsoon ka na. Bisag 5 ka tuig, di gid mo kalimot ako. Di. Di gid ha? Oh. Bantay ha? Oh. Knock knock. Usden! Dali kalimot ha. Imot di mo malimot. Ayaw pa coaster. Oh, sige. Okay ni, mo na ni. No need. Mo na ni. Knock knock. Nonoy! Birthday. Birthday! Oh! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, nako no. Kamo. Ikaw, Brad, naka. Pwede na ko higo. Ako! Oh, yun sa'yo, ma. Oh, yun na rin! No! Yun na, Brad! Sige, Oh. Brad. Sige. Mayabo niya. Knock knock! Kapitan, Idol rap. Idol Rap. Oh, Birthday! Birthday ho. Birthday! The walls of birthday! si Pim, Brad. Pim. Board. Ikaw. Brad! Grabe naman na yung mga Brad ay! With feelings. Ang ka, Brad. With feelings, man God! Ikaw birthday. Board. Knock. Knock. Wala ka. Gikawat eh. Imong birthday. Lagi birthday. Ano? Ano? Awak ka. Si Kuan mo na, pidot mo na. Ayo. Pwede kong milk tea. Kani ako ate. Ma'am, kana. Dito na, Brad! Uy, kap na lagi ka kap. Uy! Ma'am! Oh, dahil, pabunglaw lagi mi. Kinsa ni sila karon ako kita lagi. Ako, igsoon day! Igsoon niya since birth ma'am. Kini. Awa. Kinsa may magulang ninyo? Sa height ma'am or sa edad? Sa edad. Height ug edad? Sa height, ma'am, ako'y maguwang. Pero sa edad, siya. Siya. Oh. Unya. Kanan ko mo palit og milk tea. Oh. Ma'am, lami kay ang milk. Lami kay ning milk tea, ma'am. Hello, ma'am. Kani. Lami kayong birthday, ma'am. Oh, nag-burn tea na ni. Birthday. Burn. Or birthday? Burn tea. Birthday. Oh. Birthday. Abi na ko. Ma'am, masig na kay knock ma'am sa birthday Oh, ma'am. nak, ma'am. Nak. Burn tea. Hoster. Roaster. Fish tea. Iya, thirsty man yan. Birthday kay na thirsty ko. Ma'am, ano lagi na? Kabiyara lagi karon, ma'am. Si Biara. Kabiyara ba? Sama na siya. Kabiyarang gold. Ay! Ako ni prenda kay pet kong birthday. Mo ba? Te, birthday te. Oh, Birthday. Ma'am, salamat mga sa imong libre. Si Kapitan man gud Kapitan diri ani. Wow. Brad. Ay, wow. Hapit. May ganit na si ma'am direta dapit bi. Kap. Ma'am, padoli Malibre na lang ko naman. nimo kap ha. Ma'am, mula ka. Oh, si... Oh, kay nagulat ako ang kuan. Oh, si... Ma'am, Ha? lingkod sa diri, ma'am, kay madama ka ba? Mabugwakan ni Kuan ma'am, na mabugwakan. mabubukan ko ana kap. Salamat ka pa ikaw wala bayad ha. Oh, Ah, sige, sige. sige. Bye. Brad. Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Brad, oh, bilik, kamu may nitagad. Ha? Wah! Sabi, ba't siya tako? Bayan na kurang. Ha? Ikaw Tulong lang mo. ako niya. Gitagad man to ninyo. Nalilibre yan lang ikaw. Sa kapitan ka di. Awa. Nanapulo. Nanasa Amaulit sila, na oh. po sila. Di mo matutoy, di matutoy. Di na jud, wa na gyud sila kailan nimo kap. No? Gusto mo? Balik inyo. Gaway mo? Oh, Brad, lagi sila, Brad. Mao lagi ka. No. Relax lang, paabot lang mo. Mabot lagi doon. Kaya to niya mabuti. Oy, boss! Oy, boss! Di dia. Kuan, nasa naman mission akong gingon ninyo? Oo. Boss, okay na kayo sanan. Daghan na kayo ng parehistro. Ha? Daghan na kayo ng parehistro. Sa local life ni Miss China. Pila naman kamo? Mga almost 700, boss. Ha? Unya, nakakita na mo parehas og naon ni Miss China. Agka na. Wala yung problema, boss. Ha? Mo ni gingon. Ingani ni siya, big boss.
dapat gid unta mag-make up gud sila nga susama ni Miss China. Useless ka po ng inyong giingon bisag pila ka na kamilyon. Ug way kalok-alek si Miss China og parehas yun. Wa gyud mo ni kuslanan. Boss. Ang unsa man di atong gipangitaan ni? Kalok-alike make up or kalok-alike yun sa naong ni Ay Miss China? mao gani nang nakita ko porbida sa kininyo eh. Big boss. Nasaman. Ay, wa big boss eh. So dapat unta mag-combine ang duha. Pareha kalok-alike og naong nya mag-make up sa nya nakakostume. Tinuod. Ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIB ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayong lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y damo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo